Mangigala niya karon ang laing sumpay ning sugilanon na Putyok Bulingit. Noon sa kayo, Bichuki, uy. Mao ba na ang imong tangil? Duha ka nylon ang imong gipakos, unay gamay putos. Mo na imong tangil? Sabat niya, lambo ni. Ako nang ibakos, basta ni nababina ba? Pero dili. Kung sumpa ni buyag, uy. Sumpa sa buyag. Kabilin pa lang nanay o tatay. Mo'y ilang pebang nun ako. Nga, di gina ko ibuwag. Sumpa sa buyag? Oo, sumpa as buyag ba? O kining usa, sumpas daot. Ha? Daot. Si sumpa sa daot? Bato lang tatay nanay sa una ba? Nga, uso mo na sa una. Nga, padautan ka, barangon ka, ana. Ha? Aw, kadung mo ko ng padautan. Mani lang kitangkin ako. Sumpa ni buyag o sa daot. Sabay suda na? Ha? Bukang! Basta kayo mo nikingon lang tatay nanay nga, sumpa ko nis daot o sa buyag. Wala isa masulti o sa suda na? Ay, nagkukupong sagot unsam taong ko. Ay, nagkupasulti ako sa sudi ni. Ano kung may bao ba? Kung unsa man ako Sa suda na ba? Pero kung di amigo taon unsa lagi suda na ba? Bukos, magkita siya, oy. Unsa lagi suda na? Asang taon di? Ay, kay sukad. Bagini na ko ni tanawa. Oo. Unsa lagi suda na? Magbukos, magkita siya, oy. Paani na gugod? Saan ko kabaram kang di amigo? Paani ko ba? Paani ko? Damat. Ato na ta. May kini ka na riyan na. Sige, ato na ta. Ari ko sa akong motorsiklo, ha? May putyok! Pabukol mo itong gari, ha? Ha? Usa ba yung itugan ni mo, Chucky? Di riyan na, oy. Ang saman, ato na ta. Okay, ta na. Dugay lagi ka. Ay, daga kay istorya sa Vanji. Ang sabi niyang istorya? Unya na ta magsulti, oy. Dali na, ato na ta. Yay, huwag mo sultis may putyok na ko na. Ano nung tato sila? Nabuti si Rihanna. Karusad si Rihanna. Usad mo sulti yung usay gipinulti ni Vanji niya. Kurtiwa, pasirit pa si Rihanna. Pura sa may putyok. Dali ko. Oh, buwisit. Naudara ko cash. Chicken na akong i-issue. Paldi na po tawag siya 1,000 pesos. Mao magiling sogal sir amo bossing. Nay di buinas, nasa di malas. Mamauli kita, Chenil. Nakita mo yung Rihanna, Mike? So what ka nakita ka mo? Oh, kuan, kining. Dili sa di ay sila ba? O bitaw, Banji, dili sila. O sila mo una na mong gikasugal. Ya pildi mi. Uy, mao ba? Kisi kayo nagtagwiset sa atong pagpanugaw, Daniel. Kadto si Pochok. Monta. Basta na ata sila sir. Unya, makontra na to. Pildi kita. I don't believe that. Basta kay, mauna akong pagtuo. Maghimo niya kong special quorum. Tawag ko na ka nga kong mga amigo na kong mga punto sa buwangan. Ito ta mag-abot sa imong area, Daniel. Special quorum. Kana, nindot ng planuhan na sir, amo bossing. Special quorum. Mag-abot mga 20 na ko ka mga amigo. Ang mga dakong punto sa tari. Kano sa man sir, amo? Sa labing madali, Daniel. O apilo na ito gimitar silang Rihanna. Og nganong apilon man gyud mo sila Rihanna, ha, Mike? Unsa man ka? Interesado gid kang Rihanna? Oh, you shut up, Fachi. Mike, Ay, kung pasok ka, Fachi. I'm not in a good mood. While you? Okay. Napalong ko sir, ako bossing. Ibuna ka rin mong atang, Daniel. Igo gyud ni South ang adlaw. Naabot mi din sa bukid ni Gipoy ani Pochok. Naabot na sa Pochok ay. Ug ang nawahi mo si Chucky. Rihanna! Saan ito yung motor na ko nga nalumping man ang bumper? Naggaras ang tangki. Ikaw pala ka, anak. Ato nang pailisan. Masugot ka sila. Ako lagi bahala, anak. Ako din sila budawat, anak. Ako palitag bago para nimo. O kada siya, ako nang ipada dito sa Mindanao. Ay nalang tingali, Rihanna. Okay na ko, anak. Okay na ko. Ay, ilisdan lagi nato na. Niyanas ba, Chucky? Okay. Daog-taog si 75,000. O, day. Ya, puhunan na to. 5,000 naman. Okay. Okay. Imo ni Chucky, ha? 15,000. Tiyor ka, day. Imo lagi na. Ano sa siya? Oy, siga-siga pa siya mata. 15,000 na, ha? Salamat kay Rihanna. Salamat kay tao. O, imo sa Puchok. Ako na nag-iapdaan, ha? 15,000 sad ni. Salamat, ha? Kwarta.
O ang sobraan ako ni ipalit og CCTV para ma-monitor ginatong palibot nga gibutangan nato sa mga manok. CCTV der yan, ha? Oh, magkapalit ako CCTV ani. Bisag upat lang ka kamera, kumbati na na. Puyas, may putyo. Kasi ka na nang imong payag na sa bukid, bay. Na may CCTV niya. Kagustuhan man lang riyan, no? Pero maayos na ba, yoy? Aron, makita simbakog. Dunay mga awat pa. Katagar pa karong kawatan, bay. Patauran sa na akong CCTV kining imuhang payag putyok. Ikaw mag-igor yan, ha? Og magkuyag ta. Asam ta? Magpalit og mga bag-o nimong bisti, mga sinina ba? Kasuni, sapatos, pulo og t-shirts. Nga naman. Aron nga, dili ka na tawag ko nilag putyok bulingit. Ayaw lang rin, ha? Ay lang. Nga naman. Masigsuyaan sa ko nila. Karoon lang gaya, murag daghan kayo mga mata sa amang mga silingan. Bisag lagyo sila, pero murag lain na kayo ng istoryahan ako. Murag nasinas lang ako. Nay, pasag din na sila, uy. Okay ra ko niya akong gayamtang, uy. Bisag bulingit ko sa magdanaw, pero limpyo man akong kasing-kasing. Putyok. Bay, Oo. seryoso di gamay, ha? Ha? Karoon nga to na si Rihanna, bay, putyo pa. Ang tanong bitaw, nga naman di, bay. Panahon nga sultihan ko mo. Kung sa'y sod ang imong gitangkil. Ha? Kung sa'y sod lagi, anak. Matod lang tatignan, ay. Ikaw, mamugos mo ka. Unsa? Sultihan lang ti ka. Kining usa ka putos ang suot ini. Matod ni tatay, diamanting itom. Ha? Diamanting itong? Ugang usa, bukog sa bitin nga libat. Sa? Gusto ka? Imo na bitin nga libat? Gusto mong gikamay ba? May sulti lang kunin mo. Saman, pangitawan mo? Bitin nga libat? Diamanting itong? Oo. Ang usa, bukog sa bitin nga libat? Lagi. Binuang nang imo, bay? Lagi. Asa ko ito makakita og bitin nga libat, good? Na ako na, matod lang tatay. Asa mo ko na pitabi? Imo na pangitawan sa mga langob. Sa? Unya, musul ka sa langob. Atol sa adlaw sa Binisanto. Ngi! Atol sa bilisan to? Manisultin lang tatay. Di lang tingali ko ana ba yoy. Bahala lang sa og wakoy sumpa o palagang batok sa mga buyag. Di lang ko ana ba yoy. Mangita di kog libat nga bitin. Madog mga ni kog ud. Bitin na ba ka? Bahala lang sa doy. Basta manisultin lang tatay. Di lang ko ba yoy, di lang ko. Ikaw good. Ikaw igo. Anhin lang ko ni mo bay putsuk. Uban na lang di ka diha. Aron makatabang-tabang ko sa pag atiman sa mga manok ni Rihanna. Sige, naragod ni mo. Maikog man kong Rihanna god. Mayo kisya nato ba? Di man tig. Gani karon o. Sa iyang daog. Tagaan kita niya. Gibahinan nun ta. Dako ibahin. Mas may nung arin lang ka na ako. Kay di sa tingin ako makaya pagbantay ng daghang mga manok kay lang gibutang diri. Sige, gi. Diri lang ko. Nakatuog na sa Baychuki. Pagkawa ko magdahom. Nga ang gamay na kong payag ni Adtuan na. Karon nindot na kayo. May kurintin na sa may mga suga na. O plano para ba nga butangan og CCTV? O kining tanan tungod ni Rihanna. Pero ang mga panghitabos kong kinabuhi ang tulong ingon sa di pa ko makatuo. Sa diyang naapil ko lumbastagan, huwag ko magtuo. Ngayon na ito kakusog akong pagdagan. Ug sa diyang miapil ko balibol, niduwa ko balibol. Ingon sa di ko magkatuo. Ingon na ito ako dinuan. Labi na pagservisyo sa bula. Ay, dili nila masaho. Tungkol kay may ikis-ikis ang bula. Mubawg-bawg. O gani mahigayon pa nga. Nanawang sa bula ang akong kunta. O sa tari isab. Gidiboy na sa ko. Di ba nasong ko pirmi. Dagan ka mga manok ng kunta na mo. May gusmata. Dili ka na konektado sa manok ka bantama. Nga nagigaway sa dakong hawo. Namata ang hawo. Og namatay. Og sa buyog ako nasawo. Samtang naglupad. Mao ka ni nagdahan akong swerte. Mo na sir. Amo, busing. Hello muna, kay may gitawgan pa ko sa cellphone. Okay. Hello? Yes, Bolate. Kinsa sir, amo busing? Paminaw, akong iyon ang speaker. Aron ikaw makadungog kinsa kini nga akong ikasulti. Hello, Bolate. Hello.
unsa man ti maklaro kay kung signal? Bolate, hello Bolate. Hello. Hello, sir. Amo boy. Nagsige pa ba kag duha og volleyball, Oo, sir boy. Gani, wala mo sulol na ko dito sa among dapit. Nahurot na ako glibot ang leti. Wala mo sukol na ko dito. Huwag yun. Regadaan, patabang mo nagtulog gani, patabang ko. Unsay tawa sa volleyball? Dayon. Goat Pilate. Ari diri sa Cebu. Ari dayon dari. Kay doon ako ipakontra nimo. Okay, sir boy. Pero, akong pasahe. Kabala ka. Padadaan ti kay kwarta. Aron gamito nimo sa sa imong pagpaingon din sa Sugaw. Okay? Why problema. Kano sa sir amo boy? Sa labing madaling panahon. Ogma, padadaan ti ka, Balate. Gusto ka nga sa sunod nga alaw. Next day, edi ka na di sa Cebu. Arreglado, sir amo boy. Ikaw may kasiyaw ka. Ayaw ka Balate. Sa imong pagaritari, doon kay alamans nga 500 ang adlaw, 500 pesos. Libre kaon, libre ang imong puyanan. Why problema, sir, amo boy. Okay, sugot kayo. Okay. Pabuta, kwarta nga kung ipada, og sakay dahil og fast trap, okay? Arreglado, sir, amo boy. Buing. Pie. Kadagog ka, Daniel? Kinsa nga kung ikasulti, ha? Yamat ako niya. Wa ni musukol niya suliti sa duang volleyball. Number 1 nga muduag volleyball dito sa Lady si Bolati. Magpatsabang siya og 2. Free, against 1. Tayon ang duwa. O kinsa may imong ipakontra niya? Akong pakontrahan ka na si Pochuk. Good. Suya kay ko, nga sa diyang ato nakita ang iyang tuwa, atong offeran nga ko ang mo manager kaniya, pero gibalibaran ako. Tanaw na itong asa kutob ang abilidad yan ng Pochuk bowling it. Pero ang postada? Sugot ko pila ang postada. Pero naakay mo manager ni Pochuk? Si Oriana diyan, o labaw si tanan, dili man ato diretso no pagduha silang duha sa Balate. Unsa may buhaton? May buhaton han. Pagitag mga dapit nga tunay tuang volleyball. Niya pahibawa si Pochuk. Naibaw ko nga muad to gyud kana aron modua og volleyball. O dito, muad to sa ikaw. O kung may establisan na og mayo si Pochuk, nga mayong modua natural ang mga tao, kung muabot ang higayong nga doon na si kontra si Pochuk, may inilo gayon si Pochuk, tele ba? Sakto. Anak bulakaw, na duang volleyball niya. Exactly yan, sir, amo busing. O dihaan ang tungod, nga makadaog na kita og dako kayo. Kay ang kalaghanan at tugyod mo pulsa kang Pochuk kung establisado na siya nga mayabot to. Okay. Maulay akong buhaton. Gawa sa imong gingon ka bulakaw. Sa pang daghan nga doa sa volleyball, diin kusog ang kustada. Naidaghan, dias kugon, naasan? Nasa kugon? Kugon. Asa pa, Daniel? Diasa may tabukanal pardo, midul tabukanal, naidaghan dia. Po dia. Maabot na diyang panuong dia ang mga maayong volleyball. Ano, pustanay, dagkulag pustanay dia. Asa pa ang uban, nga barangay? Ang uban diha sa may Cabrilos, naasan na dia. Naasan? Daghan kayo na busing, daghan na sila. Okay. Anthony, kusog ang duha sa volleyball? Ha? Doon na sila mo busing, anak gina, naidaghan. Unsa pa nga barangay? Diya sakal, kang sikat sa kining barangay. Diya sa Barangay Kawatan. Barangay Kawatan? Barangay Kawatan. Nali Barangay Kawatan? Ay Barangay Kawatan, bapil di ka Kawatan mo ka. Kusog na. Kusog ang duha. Dili ba na sityo Kawatan? Sityo Kawatan. Pero ka Barangay Kawatan na. Labi lang sa Balog Domingo, dagang kang magduwa diha. Dagkong pustada. Na may pustada diha. Tag-10 mil. 10 mil. Okay, good. Og mao ka na buhata. Akong paibawon si Pochuk ka na. Marok man ang kanahan.
Hindi lang ko magpakita. May mong ikaw lang ang mo ato. Ikaw lang mo tanaw sa duwa nila. O, well, of course, muhilong kag pusta. Kay kung tuwa ko dito, lain ang tingalig surang pound unya ni Pugchuk magpapil di unya. Batik! May utak mo sa likasir. Ang mubusing may utak ka. Yan. Dapat lang, Daniel. Ha? Pero, pagkontrahan gid nimo si Putyok. Naglagot ko sa ako. Hindi kaingon kanimo, naglagot ko. Tungod kay, pila kay kayon nga ni-offer ko kaniya, pero gipaliparan ko. Huh? So, kinahanglan. Imong cellphone. Yun na si Vanshi. Di ba ka na si Willie? Ano ito? Ha? Si Vanshi ang nanawag. Iyay! Wala. Ipangita na sa address. Sira mo, busing. Basta babae nga mahirada o may ikaw na maunay manawag. Hilom unang, hilom. Hello? Hello, Michael. Asa ka ron? Nga naman. Just asking. Nadi ako karon sa ilang Daniel. Okay. Pag-amping, ha? Oh, you, of course, Vanshi. Saman, nagkakaon ka na? Tapos na. Okay, sige. Good night. I love you. Okay, good night, bye. Awa na. Sold out na kayo. In the bag na. Sulwel pa siyang tabag, Daniel. Basta babae nga maigot na Daniel, mauna resulta, mauna magsigig panawag. Bibi. Pakiskisa ko sa imong kokobi. Sira mo, busing. Tonto. Yay, bay Putyok. Si Daniel, siya nang iabot. Uy, unda may tuyo ni Dawana? Pasig magsukit-sukit na sa dani mo bay. Kalabot si mong ating-anting. Kung tangil. Niyan na sila. Volleyball? Chucky. Naaido ang balibol dito sa Barangay Kawatan. Kawatan. Kusog kayong duwa na. Kawatan. Sige. Sa adlaw gusto ka duwa. Kawatan. Kawatan. Sa Badog Domingo. Pero, nganong imong ming paibaw na, Daniel, ang Kawatan? Base no, interesado mo manuwa. May bawa lang ko. Ha? Sige. Mga tumi. Amoy ko yung si Willie Bungaton. Yan ang manuwa, mit. Katong pulis. Pulis. Pulis mo na. Pulis mo na si Bungaton. Bungato. Amoy ko yung... Bungato to eh. Pulis na. Pero yun na. Ninduta na gud nimo. Kuan Putyok. Ninduta. Iriya. Nindutang iriya. Nindot ka no? Suya ka? Dako na ikaw sa banda. Ang kanhin mong payag, nindot naman kayo. May mga suga na. At tungod ng Rihanna, Daniel Kawatan. Daniel Kawatan, Barangay Kawatan. Barangay Kawatan eh. Barangay Kawatan. Malimot mo eh. Napildi ka, Kawatan ka. Oo. Tungod ng Rihanna, Daniel, siya may nagastuan eh. Buwang imog yung nailad si Rihanna, no? Di man tawag ko kantigo na mangilad, Daniel Kawatan. Ayaw likotan ba? Barangay Kawatan, Balibol, Barangay Kawatan. Pasilo ako, Daniel. Daniel Kawatan. Biday. Unsa kay Bertod ni mo, no? Ha? Nga ni gasto man si Rihanna, o ingon ani? Ha? Gini, sa imong payag, ni gasto man siya? Iya mo kung gipabantay sa iya mga manok. Istoryahe. Okay. Mayo kay gahisgot ka na. Nagplano si Sir Amubusing magpa-special quorum. Unsay? Special quorum? Sa special quorum, Daniel. Special quorum ko? Ang sabuti na. Para namas mga puntos bas buwang. Magpa-special quorum si Sir Amubusing. O papilon mo. O sultihi si Rihanna anak. Yes, hello, Putyok. Hello, Rihanna. Nanawag ka man. Diri si Daniel. Ug papilon ko ka sa special quorum nilang Michael. A special quorum? Tari gyapon sa manok. Uban mga dagkong puntos. Papilon ta. Unsa man? Mo apil ta? Special quorum ha? Og si Michael ang nagpasiug da? Oo, Rihanna. Okay, sagdi lang. Tawagan ako si Daddy. Pero kung ako'y pagbuton, Putyok, dili na lang mo apil, uy. Sige, di na ta mo apil. Dili ta mo apil sa kalihukan ni anong mga taong hambugiro. Ipebaw talaga. Kay ako sa kumbahin, dili sa ko. Kay basig, di binasunta. Samot kuntahan ko. Okay, sige. Dili ta mo apil. Ha?
Di ta maapil? Oh, mo ni hukom ni Rihanna. Di ta mo apil. Ano guna, good? Siguro naman ito, anak. Ang ano ko tong, nagsiguro mo ka. Basta, fail na ko. Nga, makadaog dito, anak. Ay, piniguro oy. Ang samong ka. May magway kontra imo manok. Naaman. Basta na ikontra, may kagiyunan kung mudaog umapil dita. Aw, noon, sad. Inana na. Oo, noon, ana. Pero, Inana. mura man gud og sukal nga, nanugal ta og manok, kanaa ka. Pero yung tang libuhinas ba eh? Kung tungod na, magdudan siya ka. Nga ako dinay tangil. Oo, wala ba lagi. Hanggaw mo siya ko eh. Dudam na yun ko. Muna diha. Agan ko eh. Muna diha. Muna diha. Ug dabos tanan. Di ko gusto mo apil kay hambugirom kinas maikir good. Aw, tinuod sa Ginoo na. Magsayon na kay niya. Nga pasakitan ang tao. Sa man ako. Sayon nun ako niyag dukol. Kita bitaw ko ba eh? Sa dilang kwartahan siya ba? Yung mao na nga di lang ka mapil. Oh, mao siya naman kaingon. Mao man na ingon na riyan na. Pero, kung mingon pa siya, nga mapil, di na kumkuyog. Kamu lang si Rihanna. Sa? Tiksin to Daniel. Nga di mapil si Rihanna. Sige. Tiksan ako. Sir, amo, busing. Yeah, Daniel. Nag-take si Chucky. Di sila mo appeal sa special quorum. Oh, come on. Ganong sili man sila mo apil. Hindi balibad ko si Rihanna. Hey, do you have a number of Rihanna? Oh, di aman. Sir, amo, busing. Give me her number. Okay, sir, amo. Busing Michael. Kagin sa maning number? Wa man sa kong phone book? Hello? Hello, Rihanna. Kinsa ni? Your friend, Michael. Uy, nga na nanawag ka man. O, di man ka sa kong number. Well, si Toki and agad ni Daniel sa imong neighbor. Mao ba? O sabay tuyo mo, Michael? I would like to invite you to participate sa paghimo na kong special quorum. Ay, sorry na lang, Michael, ha? Hindi lang mi mo appeal. But why? Gusto ko na mo-appeal kay tungod kay gusto sila kong i-promote ang inyong Bantam Warriors. Aron sa inyong musika at kanay. O kung doon na kanay record mo mahal ang imong mga fighting cocks. Okay na, Michael. Wa man sad mi mamaligya og manok. You know, nga kung gusto nga musika ng imong Bantam Warriors. Aron sa ingon mag-appeal ka na sa mga dagkong derby. Ang tinuod bitaw, Michael. Wa pa kami material. Murag ang kadaghanan sa mga manok ni Daddy nagmolting. Oh, I see. So, mo di ka na hinawdan nga nung dili ka mo appeal, okay? Yes. Mo ka na, Michael. Og sorry kayo, ha? Next time na lang. Okay. But you know, Rihanna, gusto kong magkakauban ta. Di ko gusto nga magkakunta kita sa sugal. Oh, mo ba? Yeah, di ko gusto nga magkakunta kita sa sugal. And you know why? Saan sa mahinungdan? Because I like you. Michael. In other words, I love you, Rihanna. Michael. Yeah, that's what I feel for you. Mahal na mahal kita. I love you, Rihanna. And if ever you love me too, magpakasal din kita, Rihanna. Michael. Yeah. That's a promise. Magpakasal kita. Bunga ng atong kasal. I will spend millions atong kasal. And after sa atong wedding, we'll tour around the world. Michael, you're just dreaming. Oh, what? Rihanna? Nagdamgo ka lang, Michael. Tungod kay, dili ka na mahitabo. But why? Tungod kay, wa kita'y relasyon. And how can it be? But as of now, I'm proposing. Ni-propose ko nimo. Oh, Michael, sorry ha. Sorry, pero... Sabi gusto ni mo. Lumpungon minimo si Vanji. Vanji? Higalan ako si Vanji. Ug dili ko gusto nga mangilog og kalipay, Michael. Pero really, ikaw ang akong mahal. And how about Vanji? Forget her. Rihanna. Imo lang ba siyang duhaan? Oh, come on, Michael. No way. Okay, bye. Hello, Rihanna. Hello. Oh shit. Oh, come on, Rihanna. You don't know me. Ako'y tao nga dili makatawa at kapakyasan. Kinahanglan nga mo lampos kayo na ko. You will be mine. Trabay, atun ta. Ang mga manok.
Aw man og hipos bay. Gisulog ko sa tangkal. Dayon ta. So ay natong adto ang giingon ni Daniel nga kusog nga duha og volleyball dito sa barangay Kawatan. Kawatan. O sige, sige. Ako tong ipabaw si Rihanna nga mga tuto bay. O nya. Gitiksan ako siya nga mga tuta sa barangay Kawatan. Aron manuwa og volleyball. Unsay pong? Pagi siya bay. O sige, ato agiun. Tara. Palit akong sigarilyo sa ilang banji. Bay, ihunong lagi ka. May palitol ba ko bay? Ditsuhalan to si Rihanna. O sige, sige. Ariyo na ko sila. Ayog! Panjay! Uy, Chucky. Asalan ka? Palit akong sigarilyo bay. Asalan ka? Manari mo? Dili oy. Manuwa may volleyball ni may putyok. Ha? Asa man? Ato sa barangay Kawatan. Oh, mao ba? Akong tawagan si Miker, ha? Ha? Ano man? Aron man nan mi. Tawagan ni mo? Karon dayon. Ay, papalitaw na ko. Karon na. Tawagan na ako si Miker. Akong my love. Ano to? My love? Sa ato pa. Ana-ana na mo. Ana-ana. Oh, yes, Chucky. Ana-ana na mi. Oh. May relasyon namin ni Miker, no? Oh, mau ba? O gani, may nangyari na sa amin. Ano? Abangisa. Yes, Chucky. Sa ato ba? Nagtsukulalap na mo ba, Ji? Yes, nadyokulalap na mi. Bangisa. Hilom na, oy. Kay miring na. Imo din ang loudspeaker? Kay nabati man ako ang pag-ring sa cellphone? Yeah. Hello, Fancher. Hello, sweetheart. Kuyog ta. Mananaw ta sa duwa nilang putsok og volleyball ato sa barangay Kawatan. No. Di ko mo tanawa na nila. Uy, mao ba? Pero, Sorry, Fancher. Di ko mo tanaw. Wa ko'y makuha niya na. I'm not interested. Kung tanaw ko, wa ko'y maani. Okay? ha? Okay, bye, Fanchi. Uy, di man siya mo tanaw, uy. Okay. Unya, ansa man? Kami na lang, uy. Gusto unta ko. Pero, di man ko gusto masuko si Michael, sweetheart na ako. Panji, tinudugan ka ng Michael? What? Dili ka nga igo lang kang itana? Ano sa choke? Pasinog player sa Michael sa basketball ba? Nga naman player sa basketball. Kung player sa basketball, makaluluoy ka lang. O nga naman. Kay human og shoot ana, biyaan ka lang. Mutabok na sa pikas. Choke? O, di ba? Hanggaw ka man ka? No, di na mahitabo. Love ko ni Michael. Ay palabi, Banji, oy. Di rin makaingon ka. Yung akala mo, minahal ka niya. Pero hindi pala. Saba ka na, Choke, oy. Sa ako nang kikaingon, mahal ko ni Michael. Hibaw ka, Banji. Ang pinakamasakit na goodbye, yung hindi narinig sa tinga mo. Pero nararamdaman ng puso mo. Paghilom na, Choke. Nga naman git ka? Nga nang bugnawan man gito ni mo sa among relasyon ni Michael? Kisultihan ta lang ka, para makapagandam ka, Banji, ba? Suyak ka lang. Nahibaw ko, no? Naibog sa kanako, no? May nag-ayo ni mo. Dali kang magkasabot, Banji. Di ba ginagawin? Kung ikaw naman lang sa Choki, never good, no? Na, magbahay ka, Banji. Tugol kay kami ang mga tinamay, adunay kasing-kasing nga may gugmang tiunay. Ew! Alright. Paghilom ka na, Choki, uy. Makahatag ka sa akong mga needs, sa wheels, sa house and lots, and more. Whales? Di na kinahanglan nga mangita kag whales. Mas mayo ng human whales. May safety ka. Oo, di ba? Uy, sa human wheels. Ako sakyan ni mo. Siguradong safety ka. O kung mo sakay ka na ko, muhangad ka sa langit. O makaingon kag, oh, anong sarap. Wala na kong hahanapin pa. Ew. Paghilom na, Choki, uy. And how about the house and lot? Makahatag ka, ana? House and lot. Kanang mga butanga, Banji. Kung naa ka na, simple kayo ng biyaan mo. Uy, gano'n ko itong biyaan man? House and lot? Biyaan? Biyaan na ni mo. Kung dagito nakasakukos ka matayon, di na madaanin mo sa mulunganan. Ay, kanimo. Unya, itor ko ni mo sa tibok kalibutan. Tor? Kalipay ko na nga magka-tour sa tibok kalibutan. Kung ari ka na ko, Banji, dili ka magapalang pitsuban. Kung kita'y mag-uban. So, itor ko ni mo? Tur, jakon, tika. Buang kamay ka. Ay, bangis. Lakaw na, oy! Naglangan-langan lang ka na ko da.
Di na kayo tanaw sa mong duwa sa volleyball? Kamu na lang, oy. Wa si Miker. Magmahal juga, di ka tanaw. Unsa? Oh, wa pa malagi si Chucky. Bitaw, yadugay man. Rihanna, mukuyog ka? Mutanaw kang manuwag volleyball? Oh, mutan ako. Ay! Oh, niyanam das Chucky, oh. Oo. Dugay lagi ka? Dugay ko kay istorya pa yung banji. Ngano day? Kabiliba naman yung bayana eh. Ha? Huwag pa na nga, misulti nga. Doon na nangyari ng may kira. Gisultihan ka na niya? Oo, lagi, walipod-lipod. Nisulti sila ko. Ang lang. O kunya, nag-expect na pag siya nga, tinundo siya may kira. Basin po day. Gwapa si Kunas Banji, good. Patuloy kong usap eh. Ha? Kung tinundo siya may kira. Oo, patuloy kong usap. Chucky? Sige! Tuloy ko sabon na eh. Oo. Kaya ilan ng naong anak. Lagi, bawa ko eh. Bawa ko. Kung kinsa target na niya. May care? Kaya bawa kayo ko eh. Kung kinsa iyang gusto nga babae. Bekin sama ko, no? Ikaw, Dariana. Unsa? Bitaw Rihanna. Mari ikaw gito mong anang Miker. O dili si Banji. Unya, musugot ka po, Chuk, ang ato kong Miker. Musugot ba lagi ka? Nga, ato ko ni Miker. Sugot ka? Narana ni mo. Pero kung ako'y panguntanon ni mo, parang ako, dili. Tungkol kay pati siya batasan. Bati kay batasan daw na. Bugiro. Nya, daw-daw ka ng pobre. Sama na ko. Huwag yung kauyon siyang batasan. Mabitaw hinungdan nga. Maglikay ko na niya. Nga sa ato palagi, dili ka gusto. Dili. Kun mo na. Dili sab ko. Uy, mag-agad ikang putyok, Dariana. Dili man siya. Dili sad ko. Mau ba? Ikaw, Chucky. Musugot ka nga maadto kong Miker. Di sad noon. Uy, ay itong tawanan eh. Bugiro man to. Bitaw. Mao gani. Pero, nahigog man na ka. Ha? Unsa to po, Chuk? Nahigog man na ka. Oo. Natural man lang tingali na. Pero, pakyas. Mau ba? Uy, nga naman. Doon na naman siya lain. Uy, tanggaw ko niya. Ano lagi tingali kinabuhi, Chucky? Pero nag-asa pa ka rin nga, magkabalik mo. Umot lang ka. Kung hindi ka na talaga niya mahal at alam mong hindi ka niya kayang mahalin, huwag ka nang aasa pa. Ang dami ng tanga, dadagdag ka pa. Uy, abot na may putyo ka na sa kay hugot. Ano sa ligaw na ba? Ako na itong isang ang nabasahan ako. Sakto ka, Kilpuchok. Sakto ka. Dili na lang yung ko mag-asa pa. Sakitan lang ka. Pagintaglayan ay, niligang lalaki nga, mayabag ni mo, kagwapa ni mo. Naa ka, Puchok? Uy, naay kiniriyan na. Na kayo. Kinsa man ko na, be? Si may putyok. Kabuk ang mabalchoki, hanggaw man ka. Unsa kung ako man kuno mo noon. Okay nga naman ay Puchok. Dili di ay. Hanggaw ng choki. Ayaw na choki. Magbinitin man ka. Sa? Si magbinitin. Binitin ng imo. Mura kag bitin. Nga bisag, gipakaon ka na spad. Lakip ang siko. Lamyon pa ni mo. May putyok. Ayaw busahin kaayo ni Rihanna na to. Aha. Tayo anak. Kaya bisa to, ingon lang ko ini Badjuki. Pero, gitanaw sa nako ang akong kaugalingon. Huwag ang kaayos tao. Ako respetuhan. Ito ka na. Ano ko da, kapiso ko da. Sorry kiniriyan na. Taongan. Husto na ka mo ni Ana, uy. Tana, manuwa mo ka mag-volleyball. Diyaw na mo ha, kay kuhaan ko lang akong helmet. Kaya lang. Ito na Rihanna, ito na. Ito na Rihanna. Ay, pakana Badjuki. Batias ni mo eh. Batian, ano? Tagway biya mo. Muna ka maibog niya na. Gugawa kita niya, uy. Wa ba ka maibog niya na? Ibog. Pero ayaw na. Mauta. Bahala na. O, di ka ka-speaker niya, bahala na. Basta importante nga, naibaw siya. Hanggaw ni mo eh. Unsa naman, sir? Tual mo to sila. Nakita naman to na ako nga nilabay. Silang dua si Chucky. Silang putyok. Okay, panyay kwarta. Ikaw na lang pamusta. Pabor nila, Oo, sir. Sa ko nang gingon, nga dili lang kumuadto, dili lang kumutana, kay basin og suram taon. Mahimong mo adto ka, sir. Adto lang kas tindahan. Ay, mag-inom-inom ba? Di lang ka mo adto sa volleyball court. Oh, good idea, Daniel. Sa ato ba? Kuyog ka. Okay, good idea. Okay. Tan-ang ginato sa husto ang abilidad ni Putyok. Kung kaya ba sa imong tao nga si Bulati? Di na siya mo daw kang balate. Tell it, Daniel. Hey, may nag-text. Si Bulati ka ni.
Coming na ko, sir. Dool na ako. Oh, good, good. Ikuyog na lang na to si Bulate aron sa inyo ni makita niyang duwa ni Puchok. Ay, coming na day siya, sir. Amo, busing. Coming na, pabuton siya na lang si Bulate. Okay kayo. Ha? Mas mayo sa nang makakita gid siya. Okay. Pero sultihan tarang ka, Daniel. Nga kini si Bulate. Hilomon kay ning pagkatao. Usahay mo ranig amang. Unsa? Di ni siya pagkarpar, hilumon kay kini. O kung magkisulti mo, ego ra kining muyango. O kung niya mulingo-lingo, sayang o kung dili gusto. Ana din siya? Gawas lang kon niya tawag mo sa cellphone, mutubagid siya. Kay di man nato makita ang iyang sinyas. Di ay ba? Basta kay mao kini ang iyang kinaiya. Dili ni mo mailhan nga maayong lagi nga moduwa og volleyball. Okay. Okay, sir. Amo, busing. Atong pabuton si Bulate. Okay. Lang. Yun na. Ano na? Naimihulong nga taxi sa unahan. Pasan og tingalig mauna ka na siya. Mao ba? Oo. Oh, di ka mas. Siya na kayo. Uy. Daniel, si Bulate. Hey, Bulate. Malkin si Daniel. Daniel, si Bulate. Hello? Bulati? Oh. Igo lang di pahiyom. May pahiyom si kanimo. Si Daniel Bulate, may usa sa kong sinaligan din sa Cebu. Oh. Uy. Igo lang siyang miyang-uyang. Karanda yun, mga dukita sa dapit nga dunay dog volleyball. O tanawa ang mga managduwa dito kung kaya ba ni mo Bulate? Uy. Miyang mo na sad. Nakita mo, Daniel. Okay, tanay sa coach. Okay? Tanawa. Nag-una dayon si Bulate. Buang nga gutsir amo busing. Igo lang miyang mo. Way sulti. Wala siya kang pagkarpar, Daniel. Pida. Karon ba ko makasugat og tao nga ingon ana da? Chana Daniel. At sana kita. Tuwa na sila na ako si Chucky. Nagunas lang parking. Nanaog din sila. Di rin ako ibilin akong motor. Bay! Puchok! Ato na parking mong motor, oh. Tapos sa mga. Ato yung parking dito. May kumpiyansa, ha? Kanina, gamitan yun. Kandaduhin yun. Bay Chucky. Ito kumpiyansa, bay. Lagi. Kan kayo mga ranap ron. Labi lang XR yung motor. Dali, anak Oh, sige Bay Chucky. Ako ni parking. Dali kay, madutan dito. Sa may balibulan. Bay. Mga maayos sila manuwa, no, Chucky? Oo, ayaw kayo eh. Mga tribuli na sila. Lagi tanaw, dugay kay mataga kabula. Dito, no? Unsa man? Kaya na nimo sila, Puchok? Depende lang, Rihanna. Unya, unsa man manuwa mo ana nila? Oo, okay kayo. Sabay Puchok. Sawayan lang. Ang mudaw ka na, challenge na. Ay pang hagad. Kay kung mahagad ka, makaingon sila nga, maayo ta. Bitaw sa no? Patbang na ta. Uwat ang hagdun ta. Pero mas lamay bawo nga, manuwa ay ta. Ikaw na may bago mo diskarte ko. Bangita pagi niya. Sige. Hindi lang mo ha. Hari ko dali. Kun, makaduwa gani mo. Ayaw ha, Puchok, ha? Kung makaduwa ako, wa magitiaw-tiaw niya ako, anay magiging akong duwa. Masabitan na ako na obserbahan ni mo, Puchok. Seryoso kayo ka? Bitaw, laing ko. Di ko magtiaw-tiaw duwa. Og diha ko bilib ni mo. Salamat, Rihanna. Puchok! Kisi ko na. Kanang nasab bago. Kanang naghukas, nga tao. Dunay patik sa lawas. Ito na. Dili ka na mga kriminal. Dili, uy! Dagan ka mga patik ko. Kina ba? Kanang patik, kung tanto, art na. Kabay na sa artist tao. Mura mag si UT Trabat. Tanaw ni mo, kaya ka. Kaya. Basta na itong servisyon mo nga magigis-igis ba? Patay na sila. Pila man ko ng tao. Tag-2,000 ang tao ba eh. Rumol man. 4,000 lang atong pusta. Oo nga. Sultira ko si Rihanna. O sige, pila may imo. Agad na ko di mo. Kita lay, pupusta na to, may ikutar yan na. Sige, kita lang. Kita lay magkuspusta ha. Pero, basi magmaya si Rihanna ha nga. Di siya magkapusta na to. Sultihan na to siya eh. Okay, sultihan na to. Pero, minaw ha. Jaman. Minagyot. Sabtong ginato nga kaya na to, bigay ta. Ha? Ano siya bigay? Papil dita. Usa? Papil dita. Anong ganahan sila mundua ba? Nga, muda ko ang lampusta. Basta masutan na to nga kaya na to, muna. Bigay ta. Mau ba? Oo, kay magkakwarta tagda ko ini. Unsa? Mao na imong plano ni Puchok, Chucky? Order yan na. Basta kami lang may mong pusta rin. Total, doon namin gini puhunan. Kaya gihatagal minimo. Sige, kamo ang mag-igo. Sige, tanaw lang ko. Okay.
Dinhe lang ta, sir. Amo, bossing. Distansya ra ta. Okay. Bulate. Maganda na kita bulate. Miyango na sad. Tana, Daniel. Sir, amo, bossing. Timing kayong pag-abot. Ay, ngayon naman, Daniel. Dua sa spot yung chuki. Double. Wow ba? Here's the money. Pamusta dito. At kapusta nila Puchok, okay? Way problema. Dada kini si Bulate. Ay lang pailang kailam kamong Bulate. Marag nagwa, no? Anong dili sa magkamatikod silang Puchok o Choke? Ariglado. Psst. Bulate. Dali na. Ay, nag-una-una pa. Sir, amo, bossing. Aray sa amin. Ayan, chess mo, Dada. Yamani. O gato posta kanila de Puchok. Ariglado. Unsa man ato ng duwa? Ato na. Sa mao to plano ha. Oo, sige, maam ka. Ako, di ko gusto ng bigay-bigay. Tinudon ko yung tanako. Pero gusto mong ka. Ha? Oo, gamito to utok bay. Utok kwarta tadako ba? Ha? Basta kaya na to. Bigay ta. Ari na to tinudon sa pagbarsi ha. Utok? Oo, utok brain. Unsa pag duwag balibol ni atong utok? Basta gamitong utok. O, sige, maam ka. Oh, may kinigtsandahan nga kung isambayan kay nag-ombaw kini sa volleyballan. Maginong-inom ko here. Si Vanchi. Hello, Vanchi. Michael, asa ka karon? Oh, tana ko'y meeting. Gana ko'y meeting nga gitambungan. Ngano? Di ka makaari? Oh, sorry, Vanchi. Importante ang meeting ako karong gitchinan, okay? Okay. Amping ka ha? I love you, Michael. Oh, thank you. Bye. Oh, bye-bye. Nice mo ko na. Di na mahunong magsunod ya kanunay sa atong mga lakang. Kapoy. Bulate. Kakita ka, ha? Nasugal gid ang gismail ni Sir Amo, bossing. May kiniik na. Saksi ka, ha? Nasugal ang gismail. Kung mo daog ni, ilamba tani. Nag-una na sila sa punto si Puchok. 5-2 na ang score. Wala! Ay, klaro na! Daog na ni! Maunas Puchok ang umabot niya ni mong kontra. Bay, size na score. Kaya kita. Nya Zaman. Saman, bigay ni dua. Bigay. Ihog ni dua. Baysuki. Magpapil kita. Tinudon gid mo plano nimo nga magpapil dito. Papil dila kita. Di ka lain? Dili. Tumanan ako. Di mo kwarta tani. Oo, sige. Ikaw magigo. Kala! Simple! Itokmod, Puchok! Itokmod! Kana! Gahak na! Nasangit sa net! Ayaw ha na, Puchok! Score na mo, ha! Ayaw ha! Dako, biya kong pusta! Oy! Pagbantay niya, oy! Oh, sikil man kas duwa! Pagbantay, oy! Oh, muserbisyo na sila! Ibon, Puchok! Pungpunga! Gibangkong na! Atay magkagambot yung ka! Atay ni mo, oy! Sorry, Daniel. Bantay niya! Naaman na si Daniel. Ay, nagsig-abig pa nilang Puchok. O kung masipyat gani, masukot. Samtaw ni siya, uy. Tuwa na, niapas na ang score. 11-10 na. Usta na lalabaw. Oh, Serbisyo, Puchok! Ayaw ha! Ayaw yun! Niporma na si Puchok. Tala! Atay! Busog na! Ay, giatay ka, Puchok! Pildi ka, Brad! Atay ba, oy? Gismail, Brad! Dapat. Kubrahon na ako, Brad. Bulati. Asa man, Brad? Unsay tanaw mo, Bulati? Banga sa Puchok. Thumbs down naman. Nagpasabot nga banga. Atay, oy. Atay ba, oy? Ay! Balik na nga itong sira mo, busing na. Brad! Repansin, Brad! Tuwa sila ko sa Brad! Taghuwat, Brad! Pildigid. Ribansin ba to? Natural. Mo ribansin ta. Pili sugal. Idyoblin to sugal. Aron makabawi ta. Sugod sila. Sige, hari na ko. Buang nga gini Chucky. Murid, nasukura ba to si Daniel? Ay, nakakita ko. Buwis sa Daniel. Di malas kayo. Pirming ma-out ang answer ni Putyok. O di ma-out, masangit sa ni. Tachaw. Benga. Ani sinyas bitos bulati nga. Banga kung sa Putyok. Ewan sa nasugal ba yun ang tiyanan? Uy,
nakakita man gid sa bulati. Nasugal ang tanan sir amo busing. O niya unsa man tingal. Sugal gyud ta. Okay, sugal sa, pero adto na kita mo sugal sa konta nilang Pochok. Okay. Musugal na ko? Oh, uday. Ako may lapustada. Kay mayong sa sila gud. O ya, pila may ako, kato nga? Oh, sige, sige. Pero dunay masyada sa gawas. Dawat ha? Oh, kamo, saban, kaya ka ha? Kayahon. Ikaw po, Chok. Panikabutan na mo nga, daog mi. Sukor okay. okay. Dan nila. Kay dako ko sa pusta. Nga sa ato pa di ay, niya usap si Miker. Wawa kita ni Mikir. Okay, bantay lang mo ha. Kay tingalig, initan sad mo. Oo. Basta mo dawat ha. O na yung pusta sa kontra. Okay, sinyasi lang ko. Kung pila, ha? Haskang banga aday ninyo Choke, Pochok. Nagtuog og mga laki mo. Di malas na niyan, di malas. Di ka di malas. Banga. Sige. Banga mo. Sige, niya saman. Ayaw. Plikar pamanggid mo. Banga mo. Oh, lagi niya. Yay. Ato po sa speakers. Ikaw. Oo. Ato pikas. Klaro kayo. 15,000. Oh. Kasda na mo. 15,000. Unsa? Bulate. Saksi ka ha. Ilang gikasdan ang 15,000. Paita sa may kasulti eh. Muram kag amang. Okay, sige, larga. Okay na rin na. Kasda na to ha. Lagi. Kumbati. Okay ba Puchok? Lagi. Purma ta. Kita'y unang mo serbisyo. Sige. Pura. Sawang bulang. Oops. Okay. Ako na yung punong serbisyo. Okay. Ikaw lang. Isuod kita serbisyo ha. Okay? Arigado. Isibo lang ha. Yes. Ay, importante nga, suod ang serbisyo. Okay, bay. Lagi na nga. Hey. Pito refili na. Hop, gini. Liga. Wop. Yeah! Tugbaw kayo mula, bay. Ako di bala. Ako may tsiki. Hop! Kala. Target tayo skina. Inside! Puntos! Ahak na lang. Nilabaw ang mga kanahan. Sila sa Pochok. Nisinyas mag-thumbs up. Inahak. Nisinyas kag maayo nang muduwa sila duha, ha? Agibangko nga lang. Niapas naman ang kontra. Murag kuyawan ko da. Pero papildi man kani. Unsaon taman. Wala! Bali ang hangin. Unsa na Choke? Uy, surrender lang mo. Wapa mo maladuwa na yan. Aray, kanguhal. Wala. Duhan lay ko ang sa score. Daog na mi. Wapa mo man. Pati ba tsiki ha? Servisyo na sila. Wap! Ako! Ala! Awa! Huwag na saggan! Wapa mo maladuwa na yan. Wapa mo man. Dimungkong. May putyong! Imong serbisyo! 5 lang ang serbisyo ang ikinangdan. 5 ka puntos! Mudaog na ta! Ang ila, 2 ka puntos ang kuwang. Ang ato, 5! Gini! Jay! Serbisyo may putyong! Hop! Kundal na! Sana kay Buna! Huwag mo naman sa kontra! Upatalan! Puli may putyong! Gibangkong na lang. Oy, bantay mo, oy! Serbisyo na sa Pochok! Hapa ka! Kaya bantay ako na! Lawin na! Napalo! Pagkainatay! Napalo! Inahat! Daog na! Napil din na sanmi! Nagunta! Hilom, Choke! Oh, shit. Oh, Vanji again. Hello, Vanji. Where are you now? Ayaw tawag and understand shit. Miker? Ay. Samok. Oh, shit! Ayaw ko ina ini, Miker. Kung liyon ka, tigresab ko. Yamatra? Abi kinaangkon mo nang akong pagkababay? Ingnon na lang ko ni mo ini? Singkahan na lang ko ni mo? Pues, kung magkahimo ka na sa bang babay, diri na ko, dili.
Dili ka makahimo, ana. Makipatay ko. Huh. Nangita gid kas akong kamaldita? Pwes, makita mo, Michael. Sir, amo, bossing. Huwag kita surte. Shit. Nakita ko, Daniel. Buang nga. Ganina. Nadidutan nila ni Putyok. Misugal ta, pildi ta. Unya karon nga, dito tas kontra. Daog jab sila. Di malasa yun eh. Shit. Hey, Bulache. Kaya mo ba? Single mo ni Putyok. Miyang mo, kakaya mo. Kaya ko niya, sir, amo. Basta siguro ka, Bulache, nga kaya mo. Miyang mo ka na sab. Sugalan na itong dako. Total, na naman singali ang ilang among nga Sariana nga mo sugalo sa dako kanila. Nasir, amo. Ha? Nakita na ko. Pues, sugali. Pildi tawag 25,000, dobliha, 50,000, 50,000. Dako, ginida. First time din eh, nga. Ingon ani kada ko ang postas balibol. Tonto. Ganun mo tik-tik matay nga na mo tik-kward, ha? Bitaw sad no. Kaya bitaw sa tigbakay dako na kay ang 5,000. Pero karon sa tigbakay, yayano kay na mo pusta og tag 50,000. Dili man. Oo, tinuod na. Pues, sugali. Bulache kontra Putyok, 50,000. Hagito na ko. Nagtuwa na yun. Pero ayaw ina nga ako'y manager. Lain. Wala sila makakita ka na ako. Ikaw na ang may discarded. Oo, sir, amo. Ni amkas tindahan nga nag-umbaw sa kanang balibulan. Oo. Og dili maklaro ang imong naong tungkol kay doon na may screen wire. Dili sa imong himutangan. Nakaw na yun. Hagita si Pucho. Pagdating. Aring ka no! Aring ako! Bulache, kaya, tubag. Kaya! Oh, uli na ta. Di na mas lamang ribansin. Sumler yan uli ta? Oh, mas bay pa tingali. Nga, mamauli na lang ta. Uli lang tayo, kadang kaya mga yung bulato. Sige, tana. Na? Uy, Hoy! Uy, Putyok! uy. Kaliat lang. Daniel. sama na dyan. Doon ay nang hagit og single nimo. Ha? Kinsa man? Awa ko kaila. Pero, nidool na ko nga. Makig-single siya nimo. Naasiya mo. Siya man, si Michael. Dili, oy! Dili! Ba mo eh. Lain ang musugal niya. Dili si Sir Amo, bossing Michael. Wa man siya diri. Oh, kisa man din na. Ako, lain lagi, Rihanna, lain. Yungit mo ka. Nang hagit og single nga ni Putyok. Ha, Rihanna, nang hagit siya. Ang sugal, muabay ko nimo ha. Ari lang ko sa gawas mo pusta. Ang kasado, inyo lang. 50,000. Ha? Uy, dako, gina. Ayaw lang. Duwain! Song ka Putyok. Duwain! Ha? Muabay lagi ko nimo, muabay ko. Wam ko kakita sa duwa ng tawan, ha? Ay, sus! Naunsa man ka. Salig kay ko nimo, may kay ka. Dabaday. Sabat na sila eh. Sali kay may putyok, pero dito ka sa pikas si pusta kaniya. Muna. Ikaw ba, Chucky ba? Naunsa man ka, eh. Salig. Sugar roll ko ta. Oh, niya di mo sa to akong kwarta. Gisugo raman kwarto. Sam ka, eh. Si Michael, siya ba'y nagsugo ninyo? Ay, wala lagi tao, eh. Wala si sino may wala lagi. Gina, Chuk. Ha? Sige na, dua Chuk. Kuyawan man ta na, uy. Ay, kaya ni mo, salig kay ko nimo. May kay ka, eh. Salig. Bye. Abay ko nimo, may kay ka. Duwain na may putyok. Maayo ka? Sukli. Pero, mag-agad na tayo dahil yan ha. Sige, duwa iputyok. Unya, masugal ka ng katidara? 50,000? Sugalan na to. O, yun na si Rihanna. Nga, may imong manager. Larga na! Bulate, ang saan na imong gibakos? Akong tangil. Tangil? Oo, sa may imong tangil. Bulate? Langgam nga sayaw. Langgam nga sayaw? Ngano nga? Nahimo man imong tangil ang langgam nga sayaw, ha? Bulate! Sir, amo, busing! O, salaw tayo. Pastilang ngilngiga.
Mauday nga may mayong laki ka ng muduas bulati. Kay doon na di sa'y tangil. Ha? Tangil? Unsay tangil? Nilingig di kay tangil na bulati, oy. Oh, come on, tangil. Unsay iyang tangil? Ang iyang tangil, langgam nga sayaw. What? Langgam nga sayaw? Oo, sir, amo, busing. Unsay langgam nga sayaw? Ay kanabitang langgam nga sayaw nga. Makita na to ba nga, maglupad-lupad. Ilabi na sa mga simbahan. Malamas na diya, sayaw na ang simbahan. Unya, ha? Matandugan kinagkuryente. O kanang manglupa din na sila, bagdaib. Unya, tana ka rin nga mga matog sa kuryente. Oo, kanamo na sila. Di ay ha? Oh, I see. Unya ka nung nahimo mang tangil. Tungod kay, matod pa ni bulatin ako. Nga sa dihang nanirador siya, iyang tirador ang sayaw nga naglupad. Iyang naigo. What? Mao lagi, iyang naigo. Ug sa dihang naigo nga naglupad, iyang nasaw. Nasaw? Oo, lagi. Ug sugod niya itong higayon na. Inigduwa niya balibol. Awa na gijay pilde. Unsay kalabutan sa langgam ka sayaw nga naigo sa iyang pagtirador. Sir, amo busing. Talagsaon ka ng hitabua, uy. Ha? Sa 20 tingay katao kung manirador, di yun ka igog sayaw, uy. Kaya iniglupad na. Na, way tumong ang lupad na. Kung na ka ng musayaw-sayaw na. Oh, sayaw, musaka mo ipabaw. Mo na, bablay. Mo na, ikis-ikis yung mayo. Pero naigo, ay. Naigo. Milagro na kayo na, eh. Nindot ka ng kuhaan ng tangil. Is that so, din? Ay, oo, lagi, sir, amo, busing. Anya, ha? Matod pa ni bulati, nga inig-serbisyo ko niya, dili masaw ang bula. Tun kay, mutugbaw man. O bukalit lang ko lang, kanang, muisnop siya. Oh, di makuwas kontra, ang bula. Yamat, tinhood ka pa. Oo, lagi. Anay ba, bigag ka na nga. May laki na kasi bulati mo duwag balibol. Wala ka makakita sa duwa, eh. Nakakita ko ka sa jail, pero, kini nga nadungong kita siya nga may laking butuwa og volleyball dito sa Leyte. Oh, mauna iyang abilidad, sir, amo busing. May tangil siya. Tangil? Sa ato ba? Siguro na nga. Mudaw ka. Siguro na nga itong kadaugan halang bulati. Pero, sure ikil ka. Ay, tuo lang. Tuo lang yun, sir, amo busing. Arong dili masuhong. Masuhong? Unsay masuhong? Ay, masuhong baka na bang masumpa ba? Masumpa, mauna. Masuhong. Masuhong, masumpa. Okay. Nya. Nahibaw ka ba? Ha? Giunsan ako pagdiskarte? Sa diyang gihagit na ko si Potsyok Bulingit. Giunsan ni Multenel? Kung giingnan, nga naay makigduwa niya og singgol, ang pusta, 50,000. Ug nagduda sila amo busing, nga ikaw ang manager. Pero ako silang giingnan, nga dili ikaw. Kay wa man ka. Lain ang manager. Good. Pero kinsa nagduda nga ako ang manager? Si Rihanna. Si Rihanna? Okay. Pero ako mangingnan nga wa ka. Og lain ang misugal. Unya, ako pag yung giingnan nga, muabay ko nila. Pero sa gawas lang kumupusta. Dili lang itipon sa kasado. Misugot? Ani sugot? Wala! Klaro na ni. Daog na taan ni. Good. Kaya, asa man ang 50,000, sir, ang mabusin kay ikasado mo ka na to. Oh, ni Atinel. Good. Sige. Alin ako. Adin nila ka. Tanawa lang ang kadaugan ni Bulate. Happy ta sugdan yung duwa, Puchok. Kuyawan ko da. Ay, kuyaw diha. Saling sa mukha gulingon. Matod pang Kobe Bryant, trust yourself. Maayo tiling laki ng muduwa. Saling lagi sa mukha gulingon, Puchok. Bita po, Chok. Sige lang good. Fights lang good. Imo ang inspirasyon si Dariana. Basta mo daog ka, doon na kay premium ako po, Chok. Unsa man? Mga ikalasundan nyo karon sa pagpangina online pang mga sumpay ng sugilanon Putyok Bulingid. Tagsuwat ang Direktor Francis Iliagues Pares, musical scoring Brandy Nacordataya, nagatong audio editor Ariel Mancao, soundman Jalm Polara. Dalit kaninyo sa RMN Drama.